Tungod niya na iyang gihatag ang iyang buktong anak na si Kristo Jesus. Aron kinsa tong butong musalig ni Kristo Jesus, dili na siya malaglag ngadto sa impierno. Apan makamaton siya kinabuhi nga walay katapusan ngadto sa langit. Ikson, kumusta ka? Nining panahon na namalandong ka ba? Nining kalibutan na ang mga ilhanan dinhi sa kalibutan nagpamatud sa ngalan ni Jesus. Karon ang adlaw sa kaluwasan, apanon niya maoy kapagyasan. Ang kinabuhi ay siguro, apan ang kamatayon sigurado. Ayaw pagsalig sa imong kaugalingon, nga batan-od ka pa, halayo sa kamatayon. Daghang mayong lawas, kinabuhi na kalas, sa kaluwasan sila nangapakyas. Karon ang adlaw sa kaluwasan, apanon niya baoy kapagyasan. Ang kinabuhi ay siguro, apan ang kamatayon sigurado. Kapitulo 5 sa ikaduhang Korinto. Kanang binuhatan, maayong dautan, buhat-ubak sa hukmana ni Kristo. Karon ang adlaw sa kaluwasan, apanon niya maoy kapagyasan. Ang kinabuhi ay siguro, apan ang kamatayon sigurado. Ang kinabuhi ay siguro, apan ang kamatayon sigurado.